Basta magisigo tagutan dako jud ko kaon na nindapita. Nanta ninyo? Hello mga boys, mayong adlaw karon yung tanan. Karon yung video uban ko ninyo kay magmukbang ta og utan. Sari-sari ni siya nga ilang niluto. Nya magmunti nila lang sa tani kay wa man tay kapalit og mayong sudan. So karon mga unta, bani ko ninyo manan ako gampo. Muna po ko panginaw. Let's go. Basta magisigo tagutan dako jud ko kaon na nindapita kay lami mo guning utan gud. Nya na po tay pinirito ding isda ato pa nang naging gabi. Kaon pa manoon siya. Nya gamanti nila lang ko diri down sa saging kay nahukdan na lagi plato. Nya seryoso nam lagi kay kadiya lami ra. Lami kaya basta sari-sari. Mo badaan lagi ko lami jud kay mo kaon diha. Nya pangagdapod sa mga viewers diha. Nanta ninyo? Nya ato pa nang gisubakan di sardinas. So samot jud kalami ning utan. Sardinas. Shout out niyong tanan. Ang mga viewers there. Shout out ni Woodrow Bugwakit ang yung page. Shout out mo Woods. Suga po busuyok ni mo boys. Nya diri na lang kukutob mga boys ay magdugang pagpurugan on ay lami pa mga ikaon gyud. So salamat sa inyong pagtanaw. Kita dili mo manato nga magtan-aw sa akong mga videos nga ipang-upload. Wala pa ka naka-follow, please follow my page sa my YouTube channel. Salamat sa inyong suporta mga birds. God bless.